Sa evacuation center na nangatulog ang ubang residenteng gipailawom sa preemptive evacuation subay sa mando ni Governor Dato Pax Alimangon Dato sa probinsya sa Sultan Kudarat kagabi Enero 21. Ang mga namakwit nga mga residente nagikan sa Kalamansig, Libak ug Panimbang kini tungod sa posibleng hulga sa tsunami human ang nasinating sunod-sunod nga linog nga sa record sa PHIVOLTS nga sobra 400 kapag tayo gikan pa ni antong Enero 19, 2026 din ang pinakakusog miabot sa magnitude 5.2. Hinuon ginabantayan sa mga opisyal sa probinsya ang mga bakwit subay sa mando ni Governor Mangun Dato. Naghatag sab og instruction ang gobernador ngadto sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office mo coordinate na sa DSWD-12 ug OCD-12 ug sa mga LGUs nga mag-andam og pagkaon og non-food items para masiguro ang panginahanglanon sa mga namakwit nga residente. Giandam na sab sa Provincial Engineering Office of DPWH Sultan Kudarat ang mga heavy equipment aron dali ang pag-mobilize panahon sa emerhensya. Bisan ang mga ospital sa probinsya gipaalerto sab sa gobernador og siguruhon nga andam ang mga tambal ug gamit pang first aid. Hinuon giabisuhan ang mga tanang katawhan nga magpabiling kalmado ug magbinantayon ug mosunod sa mga regulasyon nga ipatuman sa mga otoridad. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.